Usa ka dalaga ang gidagit sa usa ka lalaki sa mismong panimalay niini sa Iligan City. Sospek gilayong nadakpan human naharang sa usa ka lugar sa Malabang, Lanao del Sur. Ani ang report ni James Paulo Yap. Pasado alas 8 sa gabi adlang Biyernes, nakadawat og report ang Iligan City Police Station 2 nga adunay pagpandagit nga nahitabo sa barangay Santa Elena, Iligan City. Ang igsuon mismo sa biktima ang nangayo og tabang sa kapulisan. Allegedly, mayroon silang relationship ng pinapalabas. It's subject for further investigation. Nung nakita ng kapatid na si yung kanyang ate na hinihila ng suspect at pilitang isinakay sa van, lumabas sila kasama yung nanay and then tinik daw niya kaagad yung plate number ng sasakyan. Gilayong gialarma sa kapulisan ang maong sakyanan ug nagbutang og mga checkpoint sa Iligan City, Lanao del Norte ug Lanao del Sur. Paglabay sa halos 3 ka oras, naharang ang maong sakyanan sa munisipyo sa Malabang, Lanao del Sur. Naluwas ang biktima, samtang dakpan sab ang sospek. Wala una gibutyag sa kapulisan ang motibo sa pagpandagit, apan gipasakaan kuno og kasong abduction ang sospek kinsa wala na panganli sa otoridad. Kailangan talaga lang namin talaga ng immediate reporting. Kung halimbawa may mangyari man na hindi ka nais-nais, ipagbigay lang alam ng mabilisan kasi we have our best practice na silyo, Iligan, wherein nakasil ang buong Iligan na hindi ka makakalabas within span of hours. Sa karon nakauli na sa iyang kabanay ang biktima o gipailawom na kini sa stress debriefing. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.